Sir, ay sir, good morning. Kasi maayo sa good morning. Maayo mong good morning sir, kaya nakatrabaho mi. Sunod gani, magtanaw mo sa inyong giyagian ha. Nga po ni mo, kabalong dalan ni dire. Ako na minita nga, nakabulok kang nagbugwal ko dre. Sir, good morning sir. Nga po niya kumatrabahante oy. Ay, unsa pagtuon na sa kong balay, triangle? Check sana ako akong project nga balay. Kumustahan po na ako akong mga trabante dito kung nanglihok ba. Oy, salamat, nagdok-dok-dok-dok dyan sila. Dali, April. Sir, ay sir, good morning. Kasi maayo sa good morning. Maayo mong good morning sir, kaya nakatrabaho mi. Sunod gani, magtanaw mo sa inyong giyagian ha. Yes sir, banggaan ka na mo sunod sir. Sa to? Ay sir, wala sir, sunod, mag-careful namin. Nga po ni mo, kabalong dalan ni dire. Ako na minita nga, nakabulok kang nagbugwal ko dre. Sir, good morning sir. Tubag pa ka? Sir, wadyo ko kabalong ikaw manina sir. Ang sugo mo good, magbugwal ko dre. Sa sunod masipiyat pa ka. Di na dyan ka patarbaho. Ka manggoy ning bangga ko sir. Ay, okay sir, dili tarungon na ako sir. Sige, badapli sa akong giyagian. Stricto ha, pa rin busingan ni ay. Nga po niya kumatrabahante oy. Ay, unsa pagtuon na sa kong balay, triangle? Nangahibat naman na oy, naunsa man ang pagkapandaya. Pre, awa na pre, fights na? O kani pre, straight na pre. Lansangin na. Hoy, ay sa nagpandaya. Ay sos, ay sige pala mo sa trabaho, nagkalansang namin. Mas kamo ba matuman? Kailangan kami may panday. Sir, good morning sir. Yang karon magsirsir mo. Ay, sir, sorry sir. Kamu gitarong ba yata mong sweldo Pila nga daw ron? Isa ra sir. Kamu pilusupo kay mo Tanaway na trabaho niyo, pero tingiwi Ikaw ang guro niyo eskwela. Ay grabe po, ba sir, oy. Di man nga naon pagtrabaho. Saan daw sir, sige daw, ikaw daw dire. Pagkahiwian ninyong style ba? Atos me, tanawa hiwi Sa iwi sir. Imong na hiwi, pataas na. Utro ko kay, pataas na. Kana sir, fights na? Buka na, lansang. Kana akong gipangita sa inyo Maminaw mo sa akong istorya ba? Na sir, fights na sir? Na sir, goods kayo na. Sige na, pamainita mo dito Ligon dyan kayo na akong trabaho sila ba? Basta di dyan mamandaran, di dyan mamaoy lang trabaho ba? Uy, ang trabaho pre, oy. Sa, tara. Salamat, tapi ta dyan man akong balay. Sabi, murag ako na may nabilin. Muli sa siguro ko.